Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Tingali ug may namatikdan siya sa mga lihok ni Noy Punyong atong higayon na nga kauban niya kini. Sa wa pa sila madiskrasya. Bitaw, pangutanaw niya si Maki, bahin anak. Nagdodagid ko nga dako pang buhi si Noy Punyong. Wa siya mamatay. Joe, mali. Malipay yun ko. Kung buhi pa si Noy Punyong, Brena, Bren, sama naman good siya sa kumatuod nga amahan. Og, gisakitan kaayo ko sa iyang gidangatan. Dili pa igo nga nakabsan siya human na disgrasya. Kalit pa gyud nga nahanaw ang patay ni ining lawas sud sa morgue sa ospital. Brenna, nakasabot ko si mong gibati, Brena. Kay mismo ako nakasaksi nga mas gipangga kaniya. Nga laing tao kaysa giisip ni mong iyan. Kinsa ning bago lang, nagpaila nga mo'y matuod yung inahan. Usahay makaingon ko sa akong kaugalingon. Nga unta, si Noy Punyong na lang mo'y nahimo na akong amahan. Siya na lang unta. Brenna, gusto na please. Ikot na. Miss Grisha, gianog na lang ko sa presensya ni Noy Punyong. Nga sayo ra kayo siyang gikuha sa Ginoo gikan ako. Miss Tricia, nasaksihan ko ang paghilak ni Brina sa inyong atubangan ni Chumari. Samtang gihandom niya si Punyong. Handumon magid ang mga maayong buhat ng Tarsila. Gibasulan ko na ang tanan ako mga sayop sa kagahapon. Labi na kay hinay-hinay na kinin nagtulisok ka na ko, Tricia. Muprang kalagit ko nimo nang ha? Bisan ako, naglakot nimo. Tungod sa dili nimo maayong pagtratar ni Prana. Iyaan pa ganit niya, mo'y akong nahibawan atong higayon na ha? Mas misamot pa sa dihang nasayran sab nako nga inahan yun di ay kaniya. How come? Nga nabuhat to nimo sa kaugalingon nimong anak? Miss Tricia, sa ako nag-iingon ni Musunahan, nga ako na itong gibasulan. Lawom kaayo ang uwat sa samad nga gikulit nimo sa dughan ni Prana. Tabangi ko, Miss Tricia. Aron mabalik na rin ako ang pagtahon ni Brina. Gimingaw na ko sa kanhing Brina nga mapinagaon o matinahuron. Bisag na pasakitan ako siya. Oh, monay pagkaingnon nang nga ang pailop sa tao, doon na gyud ay kinutupan. Mapupos man gyud, labi pag sobra na. Pero sige lang, suwayan lang nako. Salamat, Miss Tricia. Di lang sab ko mapasalik ha, nga kaya na ko i-handle. Kay naarbasad na baruganan si Brana, nga angay sab na akong irespeto. Salamat sa pag-asikaso ni mo kang Maki pa ha. Wag ni mo siya pasagdi, hangtod nga nagkaanam na siya og ka-recover. Ato siyang obligasyon kay empleyado rin mo siya. Imong personal driver. Imong alalay. Ato napahimutan na taon sa ward aning ospital nga iyang gibalhinan gikan sa ICU. Gihatagan ko na sabto og kwarta si Pilar. Nya iyang inahan. Kaya gusto na mauli sa sirat. Uban masiguro nga luwas na ang kahimtang ni Maki. Muna rin ko ni Muglakaw. May pakikitaan pa ko iho Jomari. Okay, sige pa. Padayon na. Oh, Ang sunod akong susiyon. Mao ang background sa doktor nga ni issue og declaration nga dead on arrival. Sinoy po niyo sa paghilanding ni ini aning ospital atol sa maong trahedya. Nagklaro og nailan ko na gyud ang duha ka mga doktor. Kamoy daling ni atiman nila ni Punyong og Maki. Sa dihang ida sila ning ospital. Atol sa maong trahedya. Ang duha pulos mga tinatakan
ug mga kalabira ang kilid sa ilang may liog. E sa ato pa, mga antagonista sila. Hayag na ang kasiguruhan nga masayran ko ang matuod nga pahin sa kalit kayong pagkahanaw ni Punyong sud sa morgue ng ospital. Dr. Vernelio o Dr. Brildo. Ipasugat ko na kamo ni kamatayon. Mag-una kamo sa impyerno. Mga antagonistang satanista. Sin vergüenza! Hello, Yaya Ingrasya? Kumusta mo diya sa Latiera, Dumjo Mari? Okay naman din Yaya. Bisa no na'y hulga sa kinaiyahan pero wa may panik. Pastiglan, dinhi sa syudadong. Basta magkabalita bahin sa sitwasyon diha. Pangulbaan gyud uy, panguyawan. Padayon pagyapon puwahon ang kalangitan din Yaya. Tungod ko na sa gibugwak nga baga kayong aso sa bulkan nga kolor puwahon. Hangtod pa di ay karon, padayon pa ang puwahon nga kalangitan diyan dapita. Oo, Yaya Ingrasya. Uy, pamauli ka mo nga rin sa syudad. Kay tingali kung sa'y kahimtang kinahilan man niya ng bulkan sa Olympus karon. Wa kaya ngay kabalakan Yaya. Safe ang tanan nga komunidad dinhi. Mao ka na'y gipasalig sa matag LGUs nga nagpalibot sa dakong bulkan sa Olympus. Nga murag paingon gyud tingali ni sa pag-alboroto. Padanglit gani ug magkinaunsa. Larga bayagin mo dayon diri sa syudad ha. Yaya Ingrasya, yes. Si Dumaki, kumusta naman ang iyang kahimtang Dumjo Mari? Niya ko karon sa ospital Yaya. O kaluoy sa Ginoo. Paingon na sa pagka-recover gyud sa hingpit ang akong driver town. Gibalhin ni gyud gani siya sa ward. Maayo kay gigawas na di ay siya sa ICU dong. Oo, Yaya. Si mama niya pilang naapagihapon diha dong. Yaya, niya pa. Pero mupauli na po ni siya karon. Man masiguro nga medyo okay na ang kahimtang ni Maki. Kumusta ka, Maki? Dumjo Mari. Matirang matibay. Kana. Magiginay maayaw, Maki. Believe ko ni mo sa imong kaligon. Strong yun kay ka. Samtang si Noipon yung gideklarar nga dead on arrival. Dumjo Mari. Pon, dong. Nagistoryahan na yun niya tabahin niya, anak. Maki, unsay buti mo ipasabot? Basta, dong. Magsulti raw niya lang kita. Sige. Okay. Nagsabot ko, Maki. Sige. Magsulti raw niya, Tana. Pagpakayog dali, ha? Si mama ni mo pilang, mupauli na ba syudad? Ako naghangyo ni mama nga mo pauli na kay okay na ako. Ha? Pero nga naman, mas mayo nga niya siya nga magkaatiman mo. Siguridad sa kong inahan mo akong gihuna-huna dong Jumari. Unsay buot mong ipasabod anang pagkasultihan ni mo di ay? Ha? Maki? Masayrano niya nila nga nakagawas na kugikan sa ICU. Ang gibalhin na ward. Ipakuot niya ako. Patyon ko nila. Maki? Muhangyo ko ni mo dong Jumari. Sige. Unsa ka na, ha? Ang napalihog si Sir Maynard. Nga pabantayan ko tungod sa sikreto nga ako nahibawaan. Maki. Sultihan ko niya na sa Papa Minard. Matirang matibay dong Jumari. Matirang matibay. Maki.
Safety na si Maki dito sa ospital, iho, Jomari. May nagbantay rin kaniya. Paminhard, hangdod ka ron, wa pa ko'y igong nasabtan tungod kay wa pagid kami magkasultig dugay ni Maki. Iho, Jomari. Nakasuod na sa Leatera ang giisip na mong mga antagonista. Paminhard, Dako gyud ang posibilidad nga buhi pa si Sofronio. Apan gitaguan siya karon sa mga antagonista. Ha! Sambergwensa! Paminhard, balik sa Diyos pa. Kay andam gayud siya nga mudawat ka ni mo balik. Usa to? Usang gisulti ni mo? Balik sa Diyos. Balik niya, Paminhard. Samtang may panahon pa. Sambergwensa! Wa ka mahibaw ni nang gipanulti mo Batanong Buenavides! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!